followers o bisan pa man sa atong YouTube mga igsuon ko nga kanunay ang atong makaigsuonan labi na nining social media nga atong gigamit nga platform mga igsuon nga bisan naas mga lagyo nga dapit mga igsuon makadungog sila sa pagwali pagmantala nato sa pulong sa Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. Deuteronomy chapter 6 verse 13 to 20 jump down ta mga igsuon ko sa 14. Duha ka verse atong basahon. Deuteronomy chapter 6 verse 13 to 14. Hallelujah. Ingon ang Bible mga igsoon. The Bible said, "Honor the Lord your God, worship only Him, and make your promises in His name alone." Everybody say, Amen. Do not worship other gods, any of the gods of the peoples around you. Warning ni mga igsoon, pasidaan ni sa atong Ginoo. Honor the Lord your God, worship only Him, and make your promises in His name alone. Verse number 14, do not worship other gods, any of the gods of the peoples around you. Amen. Hallelujah. Kahadluki ang Ginoo nga imong Dios. Ang tanan mo ingon, kahadluki ang Ginoo nga imong Dios. Og kaniya mag-alagad ka og tungod sa iyang ngalan magapanumpa ka. Verse number 14, versikulo 14. Dili kamo magasunod sa nagkalain-laing mga Dios, sa mga Dios sa mga katawhan nga nagapalibot kaninyo. Nahapoy ilang Dios mga igsoon, pero dili ta ipasunod, dili ta ipauban kanila sa ilang pagsimba sa ilang mga Dios. Palakpakan nato ang pulong sa atong Ginoo. Hallelujah! Palakpakan nato kusog ang atong Ginoo, Dios nga atong gialagad. Mao ni ang Dios sa Israel. Dios mga igsoon ko nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dios nga nagahimo sa kinabuhi. Dios nga may tag-iya sa atong kusog. Hallelujah. Magadumala ako mga igsoon sa mensaheng nagingon, honor God. Tanganan mo ingon, honor God. Tanan mo ingon, honor God. Lamanuha imong katapad ig na maminaw ta sa mga pulong sa Dios. Amen. Makalingkod na ang tanan mga kaigsunan. Hallelujah. Subot lang nato ipahibalo sa tanan nga makaigsunan nga niya karon dinhi. Amen. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Nga ang atong mga katiguman labi na, amen, sa mga tatay. Praise God, nagbadaugon ang mga tatay sa EMD conference. EMD conference, mga igsuon ko diha sa Baan, Butuan City. O ang mga tatay nga nakaabot dito perting Lipaya, perting Enjoya. Amen, sa tulo kagabi ug duha ka adlaw nga buluhaton. Atong gipaabot sa tanan nga mga kaigsuunan. Praise the Lord. Hallelujah. Brother Ronnie, palihog sa mga bata, Brother Ron. Pasulod tanan. Walay naa sa gawas kay dili pa man karon panahon sa tingdula. Amen. Hallelujah. Og nagkaduol na pod ang mga buluhaton sa mga nanay, mga youth dayon mga igsuon og mga kabataan. Usbo nato sa pagsulti nga kining atong pagpaabot sa Ginoo, kinahanglan nga bisita sa buluhaton sa Ginoo, pagtambong mga kaigsuunan ko sa buluhaton sa mga katiguman. Well, moadto ta sa mensahe mga kaigsuunan. Hallelujah. Tanan na ba anda mga igsuon? Praise God. Sa Old Testament, this book mga kaigsuunan sa Deuteronomy, niini nga libro, niini nga kasulatan. Ang pulong sa Dios naghisgot alang sa iyang mga katawhan. Naghisgot mahitungod mga igsuon sa gitawag honor the Lord your God. Pasidunggi ang Ginoo nga imong Dios. Sa lain nga pagkasultian sa lain nga translation niingon kahadluki ang Ginoo nga imong Dios. Honor the Lord your God,
worship only Him, and make your promises in His name alone. Do not worship other gods and any of the gods of the people around you. Pasidunggi ang Ginoo nga imong Dios, og kaniya ka mag-alagad. Og tungod sa iyang ngalan magapanumpa ka. Dili ka magasunod sa nagkalain-laing mga Diyos, sa mga Diyos sa katawhan nga naglibot kaninyo. So ani nga bersikulo gipaming himangnuan ta nga dili ta muuban og musunod sa Diyos nga ilang ginasimba. Naa sila'y Diyos nga ginasimba. Pero warning sa Ginoo nato nga dili ta mag-uban-uban og simba sa ilahang Dios. Ayaw mo og yukbo, ayaw mo og simba sa Diyos nga gisimba sa mga taong nagpalibot kaninyo. Buti pasabot na sila'y Diyos, naapod tay Diyos. Ang kalainan sa ilang Diyos kay daghan kaayo. Ang kalainan sa atong Diyos kay isa lamang siya. Siya ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan. Amen. Ang ilang Diyos na ilang tulo. Ang uban daghan pagyud og labaw pagyud sa tulo. Na ilang Diyos nga amahan, na ilang Diyos nga anak, na ilang Diyos nga espiritu. Og napagyud sila mga Diyos nga mga imahe. Pero alang kanimo og alang kanatong tanan nag-inusara og siya ra gyud ang Dios nga dapat alagaran. Og matod pas Biblia ayaw gapil-apil sa ilang pagsimba para sa ilang mga Dios, mga igsuon. Giwarningan ta ana sa Ginoo. Og kani nga chapter mga kaigsuunan, kining Book of Exodus chapter 6, na diri na isulat ang pulong kay ang Dios nga atong gialagad, Dios nga abubuan. Sa apil-apil nila. Kung nagsimba sila, nagprosesyon sila, ayaw og uban-uban og prosesyon nila. Kung mingaw kayo sila karon mga igsuon, praise God, Merkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, unya Sabado, nya pagka-Domingo, banhaw na kuno ang Ginoo. O bawal kuno mo kaon og karne. Unya ni apay mga trabaho nga kung Semana Santa mga kaigsuonan ko, magkuhag mga tao kay para katumoy bunalan, katumoy ilansang sa cross kay ilang katarungan, nagpenitensya kay para pasayloon sa Ginoo. Ayaw pagpenitensya, ayaw pagpabunal-bunal sundog ni Kristo para magpalansang pugka sa cross ng Kalbaryo. Humana gihimo nas Ginoo ang atong buhaton karon, mag-alagad lang sa iyaha, magbag-o sa kinabuhi, moday kung mo simba lang, ayaw nagpabunal-bunal po sa imong likod. Amen. Mga tao karon mo adto gruto mga kaigsuonan, magpabunal-bunal po sa ilang likod. Kaya ang ilang una-una para pasayloon sila. Walay laing gihatag sa Biblia ang pamaagi para pasayloon ka sa Ginoo. Matod pas Biblia, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Ayaw sundog-sundog pabunal-bunal og saka ka sa cross para magpalansang igsuon ko. Humanagi mo na sa Ginoo. Pag-uban-uban po karon mga kaigsuonan ana nga klase nga pagsaulog mga kaigsuonan ko, glory to the name of the Lord. Wala na ilain pang buhaton nato nining katapusang mga adlaw. Yes, naghandom tang namatay ang Ginoo. Yes, naghandom tang gilansang ang Ginoo sa cross ng Kalbaryo. Naghandom tang nakaibalot ang gibunal-bunalan ang iyang likod. Iyang lawas naghay labod, naghay samad. Pero di ta mo sundog ug mo pareha sa iya kay dili ta si Kristo. Ingon ang Ginoo, ako namong gipakamat yan. Ako namong giantusan sa cross ng Kalbaryo. All you need to do is to repent. Hinulsuli ang imong kasalanan.
Kay bisag kapila pa kailansang sa krus ng Kalbaryo, dili ka kabayad sa utang sa Dios. Pag magpasakit pa kang magbunal-bunal pa ka sa imong lawas, di na kabayad sa imong sa Ginoo. Busa nakita nas Ginoo bisag unsa pa ang imong pagpahirap sa imong lawas, wala kay kapasayloan, kay napuno ta sa sala. Unsa may angayang buhaton, pangayo o pasaylo, pangalagan, pagbago sa imong kaugalingon, og simbaha siya, og tagay siya pagpasidungog. Honor God. Tanan mo ingon, honor God. Dili o Lord God ha, honor God. Pasidunggi ang Diyos. Usaon na to pagpasidungog ka ang Ginoo, mga igsoon. Gusto mo mahibalo nga mapasindunggan na to ang Diyos? Kung naatay balay, agig pagpasidungog sa Diyos, ang imong balay, imong ihalad sa Diyos. Nakahalad na ba sa inyong balay sa Diyos? Wala pa. Pila naman mo katuig nagpuyos yung balay, wala ninyo ihalad sa Diyos. Wa pa mahuman, bahala pag wa pa mahuman. Kaya ang bahay ko na ng kalibutan na, way kahumanan. Bisag unsaon og human, di mahuman. Ay mga balay, mga kaigsuunan ko, kinahanglan nga mapasidunggan nato ang Dios sa atong balay. Unsaon nato pagpasidungog sa atong balay, sister, brother, igsuon ko, walay lain para mapasidunggan ang Dios sa imong balay. Ihalad ang imong balay, idedikar ang imong balay sa Ginoo. Ito natay dedikasyon, di ba? Pastor, atos balay, pastor. Ano man, magpadidikar ko, magpa-blessing ko sa akong bahay. Diha ni ana, imong gipasidunggan ang Diyos. Gipailan nimo sa mga tao nga kining balaya gididikar nako sa Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Pasidunggi ang Dios sa imong balay. Makapalit kag sakyanan, pasidunggi ang Dios sa imong sakyanan. Hello. Kapalit kag sakyanan, didikar na yun ha. Didikar na ko na akong sakyanan. Unya kung mududikar na gani ka sa imong sakyanan, nganong gididikar na nimo, kay gambot pasabot gitugyan nimo sa Ginoo. Pag nay sakyanan, ididikar. Unya ang Ginoo, kining sakyanan na magamit alang sa pag-adtos buluhaton sa simbahan o pagsimba sa Ginoo. Ginoo, di na ko ni gamiton paingon didto sa mga diskuhan, kahilayan, kay kini ako nang gidedikar kanimo. Mao ni mga kaigsuunan ang pagdedikar ug paghatag mga kaigsuunan ko sa pagpasidungog nato sa Dios. Kung nagdedikar ta og naghatag tag pagpasidungog sa Dios sa atong balay, kung nagdedikar og nagpasidungog ta sa Dios sa atong mga sakyanan, gikinahanglan usab nga ato usab pasidunggan ang Dios sa atong lawas. Nadungog ko ninyo? Kung atong ididikar ang atong balay, ang atong sakyanan, ang atong mga negosyo, ang atong tindahan o ang atong mga kaumahan, kung atong gipasidunggan o atong nang gididikar sa Ginoo, mas labaw gyud natong ididikar ang atong lawas. Asa dapit nato ni ididikar sa Ginoo para pasidunggan nato ang atong Ginoo, mga kaigsuonan. Shall we say praise the Lord? God also wants you to dedicate your body. Busa ang atong lawas atong ididikar sa Ginoo. Ato pasidunggan ang Diyos sa atong lawas. Unsaon nato pagpasidungog ang Ginoo sa atong lawas? Kung kining atong lawas dalo nato sa templo sa Diyos o ato ning isimba sa Ginoo, mapasidunggan nimo, brad, sister, ang Ginoo sa imong lawas. Tanan mo ingon hallelujah. Tungod kay mga kaigsuonan ang Biblia nagaingon sa Colossians chapter 6 verse 19 to 20. Hallelujah. Don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God? You do not belong to yourself,
For God bought you with a high price. So you must honor God with your body. Stir inday, kumusugod ay kagluhod, mag-ampo ka sa Ginoo, gipasidunggan nimo ang Dios. Panahon ding atong lawas iduol natos mga buluhaton sa Ginoo, napasidunggan nimo ang Ginoo. Panahon na buluhaton sa simbahag mo adto ka para makig-uba sa buluhaton sa Ginoo, gipasidunggan nimo ang Ginoo ni anang imong lawas. Palakpakan nato ang Dios. Mangutan ako kaninyo karon mga igsuon ko, giunsa ninyo pagpasidungog ang Dios sa inyong lawas. Dagan may mga tao, mga igsuon ko nga dili ang lawas wala mapasidunggi ang Dios. Hinluan nila ilang lawas, ilisan nila ilang lawas, dili para pasidunggan ang Dios, kundili ilang giilisan ilang lawas para mahimuot ang mga taong mutanaw nila. Diba? Palit og mga maayo kay sinina, nindot kaayong mga say tawag ani sandals, nindot kayong mga sapatos. Panahon nga ilan ang isuot mga igsuon, moadto sila sa paglakaw, ilan ang gisuot ang katuyuan para makit-an sila sa mga tao nga maayo kaayo sila mga sinina. Og asa ninyo makit-an ang mga tawhana nga magsuot og nindot kay mga sinina, mangadto sa mga suruyanan, moadto sa plaza, moadto sa mga mall, moadto sa kasyudaran, og nagsuot sa maayo kayong mga sinina. Dili man na dautan, pero wala diha ni anak nila pasidunggi ang Dios. Kumusuot man tag maayong mga sinina, nindot kaayo nga mga pantalon mga lalaki, nindot kaayog mga sayal mga babae, nindot kaayo nga mga sapatos ug mga sandals, isuot nato na og musod tag simbahan para mapasidunggan nato og maayo ang atong Ginoo mga igsuon. Isuot ang pinaka-the best para sa Ginoo. Pilia og maayo imong sinina para mo adto kag templo sa Ginoo, para mo simba sa Ginoo. Mo adto ka sa buluhaton sa Ginoo, ayaw pilian ng mga adik-adik nga mga sinina. Pang-adoy-adoy nga mga klases, mga pantalon. Pilia nga formal kay kang tanawon, kay nga naman ang imong lawas imong gididikar sa Ginoo, ang imong kaugalingon imong gihalad sa labawng makagagahom. Ngano nang ato nang himuon mga kaigsuunan ko, mga kaigalaan ko, tungod kaya nga atong lawas ato ning gididikar sa Dios. Kung kay ato ning buhaton kay kining atong lawas, kung ato ning ihalad sa Dios, mapasidunggan nato ang atong Ginoo. That's why naaganita sa church, mag-awit ta sa Ginoo, napasidunggan nato ang atong Ginoo. Magdungan gyud tag-awit. Pag magpaawit na ang mga mag-aawit, mag-aawit gyud ang tanan. Pag panahon sa tingluhod, mangluhod yun ang tanan. Balik-baliko na kunis pagsulti, kay panahon nata sulod sa templo, dili kay maglingkod lang ta, muluhod, magampo, magdaig, magpalakpak, musayaw, maminaw sa pulong sa Ginoo, o kanang tanan nga atong ginahimo, pagpasidungog sa Diyos. Honor your God in your body. You do not belong to yourself, for God bought you with a high price. So must honor God with your body. Og nahibaluta mga kaigsuunan nga matod pas Biblia, kay ang inyong lawas templo sa Dios. Og kung kinsay magaguba aning templo ha, pagagubaon sa Dios. Mauning bersikuluhan nagtudlo nato nga bawal nato ang bisyo. Kay ang bisyo makaguba sa lawas. Nagit ninyo? Manangay mo palabi mga igsunog bilar. Kanang wa na'y tulog.
Ang way tulog makapatay di. Dali ka mamatay. Matod pa sa doktor, kining mga tao kulang tulog, dali lang mamatay. Kini pong mga taong sobrang tulog, dali ra gyapon mamatay. Kay bisag di ting katug, matuog. Ting trabaho, matuog. Saktong tulog mga igsoon. Amen. Nya, ampingan nato ang atong lawas. Kuyaw dahil ni magsigirag kaon, Brad Rod? O exercise? Kuyaw, di ka magdugay. Patay. Gusto sa Ginoo, dili daling mamatay. Kay ngano, gusto pas Ginoo nga gamiton pa ang imong lawas. Gusto sa Ginoo, mga igsoon ko, nga kanang lawasa magamit pa alang sa pagpasidungog kaniya. Pasidunggi ang Dios imong lawas. Timano na to atong lawas. Liguan na to atong lawas. Ilisa na to, magmayo ang atong lawas. Hinluan na to ang atong lawas. Ug ang tanang buluaton sa simbahan, ipabuhat na to aning lawasa. Diha niya ng pagiha ang Dios na himaya sa imong lawas, mga igsoon. Sanctify your body. Kung nagdidikar ka sa imong balay sa Ginoo, didikar kag sakyanan sa Ginoo, palit kag kabaw, gididikar nimo sa Ginoo, palit kag kabayo, gididikar nimo sa Ginoo, na kay napalit nga uma, gididikar nimo sa Ginoo, mas labaw nimong gididikar ang imong lawas sa Ginoo. Murag wa man. Kamong nakasulod karon sa church, nagdidikar ba mo sa Ginoo? Kana bang inyong sinuutan karon sa inyong mga sinina, gididikar ba ninyo na sa Ginoo? Musuot kog nindot kayo nga sinina karon, kay moatubang na pug ko sa Ginoo. Pero na ibang mga tao, moadto sa simbahan, mga igsuon ko, ang ilang mga suot nakabutang ba, tanduay ram 5 years. Kung mong gilain, usan pastor mong gilain sinina, ako way lain, way problema na. Pero tuyoon na gyud nimo, la gisi-gisi nga pantalon. Nya matug simbahan na pagipagit dire. Adtog simbahan nagpagupit, mga igsuon ko, nagtuyok-tuyok ang trend diya siyang ko ano. Ipormal ra gud nato tong kaugalingon kay kining lawasa atong ihalat sa Dios. Amen. Dinhi ni paagiha nga nagtudlo ta. Ayaw og aritis. Ayaw og maritis. Ayaw suot og mga jewelry, ayaw pa make up, ayaw gamit ana-tanan. Ngano man pastor, nga pagwapa man na lagi, pero naas kasulatan na, nga kung gihimo nimo na kasagaran nas kasulatan ana, imong gina-welcome mga kaigsuunan ko, ang buhat nga dili maayo. Kasi may nag-uso ana sa Bible na ng make up. Si Jezebel. Nauso din ang make-up, mga igsuon ko, kang Jezebel. Adi na kita magdugang og hisgutan na may tug kang Jezebel. Hay balutang nga, si Jezebel harlot. Everybody say praise the Lord. But pasabot, mga igsuon, si Jezebel harlot siya. But pasabot, maninintal siya. Busa pagwapahan niyag maayo yang naong, butangan niyag mga kurti-kurti para pag nailalaki mo tanaw niya dali kay maakit. Kuyaw di kayo na Sister Dina no? Kana di ang tao nga hilig yun ana. Nagsugod na sa spiritus maninintal. Tintal maganing way make up, unsa pa kang ma-make up? Pastor, wala na sa make-up. Oy, sa tao ginang dali, tintalunon. Lagi. Muna akong kiingon sa inyo, matintal man ganin ng way make-up. Usa pa kang na make-up. Tanaw, ragon ninyo. Ang inyong lips, okay naman kayo na. Pero nga nung palitan pa mangyod og lip stick. Kanang atong mga labi, okay naman kayo na. Nga nung palitan pa mangyod lip shiner. Sabay katuyuan ko nun mo. O sa katuyuan mo.
para mapansin ka. Para mo ingonan ang boy, wow, nindot na ka sa lips. Ay, grabe, gaamag ang iyang lips. Woo! Napay mata mga igsoon, kung anindot na onda, mura yung suringkat na tanawon, kay puta, suringkat, pangbutangan niya, ala, mga Pentecostal, napaba yung mga lipstick sa inyong balay? Nawa yung mga make-up yung tinaguan sa inyong balay? Kaya para malipat si pastor, pagwapa kong dali. Pag nas pastor, hilamusan na kadali. Ayaw kahadlok og pastor, ayaw kahadlok mga igsuon kog mga membro. Kahadloki ang Ginoo kay kana ginadili sa mga tao nga magpasidungog sa Dios. Woo! Tanawa ang imong normal nga pagkatao. Normal nimo nga panuot. Pag mulakaw ka, ang mga taong di ganahan kay nanay kuno kayo ka. Lausi kuno kay kang tan-awon kung magpentekostal ka. Hoy, wa ko magpentekostal. Nangalagad ko Ginoo mo nang ako ning gihimo. Kung moingon ang taga-kalibutan, lausi ko kayo. Pasagdan ako sila basta ang Ginoo akong mapasidunggan. Lahir mo na yung mga tao, mga igsoon, mga alagad sa Ginoo, kaya mga naman yung gwapaha, oy! Pero kini mga tao nang alagad sa Ginoo, mo ingon, mura magwakwak, oy! Kaya managlahi ang pagtanaw, pagbati. Mura nagunig sa ato karon. Sa una ganahan ba kitang manigarilyo? Kinsa ko na yung manigarilyo sa una diribe, taas ang kamot. Oh, mga itong, pag ganun na inyong mga white, oh. Pag ganun kay mawa, ano maito magandang waitan ng mga nigarilyuhay? Tungod kay sa nikotin. Ang ipon nagadalag. Oh. Sa una ko apata nagpasidungog na mapata ng alagad sa Ginoo. Kada taon-taon sindi, di ba? Kanya sikat na kayo ta. Pero karon nga nangalagad na mo sa Ginoo. Pagkangilaan kay tan-awon sa tao ning magsigirag. Ngila, di ba? Sa karon nga gihunong na nimo na. Sa karon nga nagpalayo na kana. Makita na sa imong kaugalingon nga nana kay gipasidunggan. Kay kutob sa mga taong nagbago, kutob sa mga taong nangalagad sa Ginoo, nagpasidungog ka sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. One more time mga igsoon ko. Imo nang gilikayan ang tanang bisyo nga naman. It's simple because you take care of it, your body. Nagkuan ka, nagamping na ka sa imong lawas. Likay na ka og bisyo. Kaya nga naman, nag-amping na ka sa imong lawas. Tug kag maayo, nag-amping ka sa imong lawas. Mga yot, ay magpalabi, mga igsuon ko gamit og cellphone. Nga, tagkadlaw na matug, kasi girag, makadaot sa lawas na. Amen? Pwede mo gamit og cellphone, pero ayaw palabihi. Madaot imong lawas. Everybody say, praise the Lord. Nangako ning giwali mga igsuon. Kaya nga itong lawas atong ipagamit sa Diyos. Ididikar nato ni sa Ginoo. Panahong mudaig ta. Panahong bitag Domingo. Gignan ako mga worker. Ang mga worker ang diri nagpuyo sa simbahan. Kinahanglan basta gani adlaw Sabado. Sayo mga tog, preparado na ang tanan. Ang sinina iandam na pagkabuntag. Ang atong kabisihan na ng Sabado sa hapon. Ang pag-andam sa sinina ngay simbahay. Pag-andam sa sapatos ngay simbahay. Pag-andam sa tong kaugalingon para sa pagsimba. Para pagka-Domingo, sayo kay tang mumata. Kay magpasidungog na putag magdaig sa Ginoo. Aroy, ning uban mga igsuon pag iligo. Sinina, gipanglabay ra. Gituod dito, wa pagid malabhi.
Mapugos na nagsuot. Tanan mo ingon, amen. Ampingan na to itong lawas. Ipanahog Sabado kung sa'yo ta mga tulog, sa'yo ta makamata, nindot kayo ang pagdahig sa Ginoo. May ta na nagsimba kay uban inigwali nas pastor, magduka-duka dayon kay wa may tuga ng gabi eh. Tagdugay man matug, tag alas 12 nas gabi ali sila mga tug. Muna nagsimba, maayo ang yawa. Amen. Ay. Maunang mabali na ang tubag. Wa na mas panimuot kay kuwang stug. Tugog sayo sa badugan eh para sayo pagkabuntag makadahig tang makusganon sa Ginoo. Makaapekto ba yan ang kuwang luya ka man kag simbahan makaapekto na. Maniningday ko rag luya gyud kayo rag wag gyud ko sa mudro don ngano man wa man kay tug. Muna nga pagmata nimo sakto kag katog, sakto pud kaon. Ayaw fasting basta ting simba. Banat kaon, balag talong ang sudan. Pabusog para inigabot sa simbahan, kusog kayo mo dahig sa Ginoo. Sanctify your body. Bot ipasabot ana mga igsoon ko. If you want God to use you, everybody say amen. Everybody say amen. Ampingi ang imong lawas, dili para sa kahilayan, dili para sa kalibutan, para sa pagpidal pasidungog sa Dios. Nindot ning lawasa. Adrel, nindot ang imong lawas. Kung ang Ginoo mapasidunggan. Pero muadto ra gyapon nagdiskuhan, puro yagaba ng lawasan na. Muadto ra nas mga bisan asang kahilayan, wa gyud klarong lawasan na. Maut-ut na mga igsuon ko. Tanan mo ingon, praise the Lord. Psalms 119 verse 73. Nagaingon ang Bible, you made my body. Lord, now give me sense to heed your laws. Ang akong lawas imo ning gihimo o Dios. Tanan mo ingon dalaygon ang Dios. Ginoo, karon hatagi akong salabutan sa pagsunod sa imong mga pulong. Tagaan tatag salabutan sa Ginoo. Gipahamutang sa Dios ang mga prinsipyo sa maayong panglawas. Dili lang niya gusto nga aduna tay putli nga kasing-kasing. Gusto usab niya nga mapurma ang atong lawas magamit nga epektibo diha sa buluhaton sa Ginoo. Shall we shout amen? Shall we shout amen? Sumuadto ta mga igsuon ko sa ilustrasyon sa mga atleta. Kanang mga athletes ba? Kita ba mga player? Kanang mga atleta, dili na sila mo champion, dili na sila magmadaugon, dili na makadawat sila mga gold medal, dili na ma-winner sila, dili na sila magmadaugon kung wala na sila disiplina silang kaugalingon. Nadunggan ba ko ninyo? Tanang nagmadaugon, tanang mga atleta nga ming daog. Bisag unsa pa na nga mga dula na. Kung imo silang pangutanon, grabe ang disiplina sa ilang panglawas. Ilang ginasunod. Kung unsay sulti sa ilang coach. Ginasunod kung unsay disiplina sa ilang lawas. Tanawa, sa diyang modula na sila. Makita nimo kung unsa sila mga kaigsunan ko kakusgan. Unsa ka maayo silang magdudula. O gaatong mapamatudan nga kutob sa mga tao nga nagamping og nagsunod sa disiplina sa ilang lawas, nahimo gyud sila nga nagmadaugon og nakadawat sila og reward, nakadawat sila og award mga kaigsunan. Ang mga atleta nakadawat og nakadaog silag mga award, nakabaton silag kadaogan og nakadawat silag mga ganti. Nga ganti alang lamang nining kalibutana. Apan ikaw nga nagalagad sa Dios, hallelujah, kung imong ipagamit imong lawas, imong ampingan ang imong lawas, magsunod kas kababoton sa Dios, mga kaigsuonan, dili lang ka makadawat sa ganti aning kalibutana, kundi ang ihatag sa Dios kanimo nga ganti, ganti nga walay pagkatapos, ganti dito sa gingarian sa atong Ginoo. Manindugtang tanan og palakpakan nato ang atong Ginoo.
Kusog ka pagpalakpak. Hallelujah. Come on, church. There are things, there are ways that you can honor God today. Unsa man nga mga butang, unsa man nga pamaagi nga makahimo ka sa pagpasidungog sa Dios karong adlaw. Tama na tong misis. Misis yan na to. Sa Matthew chapter 25, verse 14, nagisgot mga igsuon ko sa mga abilidad, talento nga naa sa mga tao. Ang isa gitagaan og 5 ka talento. Ang isa gitagaan og 2 ka talento. Ang isa gitagaan og 1 ka talento. Naminaw pa ba mo mga igsuon? Samtang nagtindog mo. Sa pagbalik sa agalon og mingon siya, asa naman ang akong gihatag nimo nga 5 ka talento? Ningon ang usa nga gitagaan 5 ka talento. Niya agalon, ang imong 5 ka talento nga gihatag nimo nako nahimong napulo. Midagwat siya og laing 5. Kung sulti sa iyang agalon, well done, thou good and faithful servant. Ningon ang iyang agalon, ulipon, angayan ka, matinud-anon ka. Kaya nga akong 5 nga gihatag nimo nga talento nahimong napulo. Uban ka sa akong kaharian. Everybody say praise the Lord. O ang isa na usab ka piniyalan, o kang usa na pud ka ulipon. Mingatubang na pud sa Ginoo sa iyang agalon og mingon, agalon, niya ang akong duha. Niya ang imong gihatag na ako nga duha. Nahimong 4. Mitagwat na pud og 2. O kung sulti sa agalon, ningon ang agalon, maayo, buutan nga ulipon. O giduulan sa Ginoo ang usa nga gitagaan og usa katalanton o giignan niya. Ang akong isa nga gihatag nimo asa naman? Ang tubag sa maong ulipon ningon nga, Ginoo, agalon, nahadlok ko nga basin kawaton, mawala, malakansi. Muna nga ang isa katalanton ay kaproblema agalon kay akong gitipigan. Gitaguan ako. Wala madungag wala pud makuha Niya Ginoo, akong gitaguan. Ako ning ipakita nimo. Unsay sulti sa agalon? Taspukan nga ulipon. Dili ka angayan. Kining mga tao, mga igsuon ko nga nagtago-tago, dili dinhi angayan atubangan sa Dios. Pasidunggi ang Dios sa tanan nga gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Ipakita mga igsuon ko ang gihatag sa Ginoo nga momento og minghuswag, minghusbaw ang imong kinabuhi sa pagpangalagad kaniya. Gitagaan kaniya giyas. Gitagaan kaniyang talento, gitagaan kaniyang abilidad. Ayaw na gamita para sa kalibutan, ayaw na gamita para lamang pagpasidungog niining kalibutan. Gamita ang imong abilidad, gamita ang imong talento, gamita ang kasa nga gihatag sa Dios kanimo para mapasidong kanimo siya. Honor God with your temple means your body. Honor God with your treasure. Gihatagan ka sa Diyos o pinansyal. Pasidunggi ang Ginoo sa pinansyal. Ayaw mo taggasto mga igsoon. Adunay balaod, adunay pulong sa Diyos. Ihatag ang tibok, ikanapulo sa balay sa Diyos. Aron adunay pagkaon sa balay sa Diyos. Ama, pasidunggan mo ang Ginoo mga igsoon. Kay kung ang imong bahandi, kung asa gani ang imong bahandi, tuwa usab ang imong kasing-kasing. Yes! Diniktak na ang mga kaiksunan samtang nanindog mo.
pasidunggi ang Dios sa imong lawas, pasidunggi ang Dios sa imong trabaho, pasidunggi ang Dios sa imong kinitaan, pasidunggi ang Dios sa pinansyal, pasidunggi ang Dios sa imong gininhawa, pasidunggi ang Dios sa nimong kusog.